Kamong mga pamatan-on karon, ayaw itugot nga pagatamayon mo. Himua nga kamo ang panag-ingnan sa uban, aron nga sila mapanalanginan, ipakita sa uban nga mga magtutuo, pinaagi sa pagsulti sa batasang usab ug sa gugma sa pagtuo diha sa Ginoo, aron nga ang Ginoo mahimaya sa uban. Kamong mga pamatan-on karon, ayaw itugot nga pagatamayon mo. Himua nga kamo ang panag-ingnan sa uban, sila mapanalanginan, ipakita sa uban nga mga magtutuo, pinaagi sa pagsulti sa batasan usab ug sa gugma sa pagtuo diha sa Ginoo, aron nga ang Ginoo mahimaya sa uban. Ipakita sa uban nga mga magtutuo, pinaagi sa pagsulti sa batasan usab ug sa gugma sa pagtuo diha sa Ginoo, aron nga ang Ginoo mahimaya sa uban, aron nga ang Ginoo mahimaya sa uban, aron nga ang Ginoo mahimaya sa uban.